Bawal kasi magbisaya dun eh. Bisaya. Bawal magbisaya dun. Tagalog kami lahat. Ni uli makadre? What? Bakit ka pa umuwi dito? Bakit ako umuwi? Kasi ano eh. Walang allowance. Pauli! Yo, what's up? Kumusta sa inyo mga silingan, no? Narito dito sa gawasanan sa airport kay Baap. Narito gawasanan sa airport, no? Kay natay sundoon si Jill Agustin. Iyan ang surprise tayo niyang uyab ko, no? Sweet boy, yatay. May po kayo malaiming, no? Kay kaulan nun. Oo. Kaulan nun. Niyatay. So, asa naman si Jill, eh? Lugay ba? Uy. Ato na siyang, ano? Atikon. Ay na siya iatag sa kuha. Ito, gamay na mic. Anak gamay mo tapos yung tripod. Ato siyang matutuon para makatag din sa kuha. Kapalibre pa tagkaon kay langan. Ato, doon siya dali. Doon daw lagi siya. Okay, natato siya. Ang nasundo, no? Doy kayo? Atong sundo kayo? Did you na? Picture. Oto-oto. Naman sa man. Kita na? May plano na. Gati ka, video na? Picture ka na, buang mo lang. Picture. Wala, may lagi kiklik lagi. Ulat ba? Ulat. Iba dyan. Dapat Tagalog kay Kuan. Ha? Dapat Tagalog ka kay Ika Manila. Dapat. Magtatagalog ako kasi galing ako Manila. Oh. Magtatagalog ako. Sabay. Para gwapo yung mga vlog bro. Sabay, picture. Oto. Video bro. Video na bro. Dili ba? Kari. Limos. Nagkawatan ko. Ako na ni? Yay! Yay! Napa? Grabe dyan yung regalo ni Kuan Majil, oh. Bagay kasi ang ulo, marag munupad. iPad ay. So guys, tayo nakuha, no? Isa siyang oto-oto. I-try na to yung ano, yung gatag na julin-julin, no? Bilog-bilog. Ayun na ha. Ano sa? Bumak tayo lamang ka na. Video na eh. Ikat ha. Wah! Salamat tayo sa naghatag. Bro. Hoy. Sa may maingon ni mo, naabot kag Jensan. Bakit pa ito dun sa amin sa Manila, maganda doon kasi maraming bawal kasi magbisaya doon eh. Bisaya. Bawal magbisaya doon. Tagalog kami lahat. Ni uli makadre? What? Bakit ka pa umuwi dito? Bakit ako umuwi? Kasi walang allowance. Pauli! So yun guys, nakatadali sa balay nila Jill, no? Palitan ko ng merienda. Kasama to bro? Wala naman bro. Kasi magkasakit ka. Yatay. Kung ano yung babe? Ayun, tag-cookie yan. Ano? Regular yung... Sobrang burger bro. Cut lang ha. May mga... Okay na. Cut ha. May mga bagay talaga na dapat. Di na ako iibig pa muli. Tila pa gago ni. Hindi, mamasas sa tricycle. So ayun po mga silingan, vlog takeover po. Silingan, please like and subscribe si Jan TV. Nakoy pangutana bro. Ano kayo surprise bro? Le budget bro. Ano budget bro? I-appeal to siya sa vlog bro. Okay lang bro. Okay naman bro. Napag-hug ako sa karang. Sa diretso kan. Giaway di ka bro? Giaway ko bro kay miss mo ko niya good. Miss na ko niya ba tapos ang pagtuon niya kay sa kuan pa ko maguli sa Next month pa ka. next month pa. Awa bulagan pa nung ka. Happy lagi, bulagan na jud. Dili lang happy. Bulagan na jud. Bawi na ako bro. Giingon na ako siya na muli na ko.
Tagang mga tao, no? Maulot ang mag-vlog sa akuan, sa public. Pero si Jan, lain na yung ulaw kay Bainar sa midaan eh. Baga, ang tagnaw, no? Ilado na siya sa tangan. Grabe pang ilado, eh. So, Followers, nandun ka ba? oh, okay na to eh. Pila na ikabok populasyon sa Uhaw eh. So, padugtong, dayon na padugtong din. So, what's up sa inyo mga So, silingan, please no? like and subscribe, si Jan. So, ito na po, no? Tapos na yung mga chika namin, no, sa motor. So, tapos na ating vlog takeover, no? Magmomontage na tayo in 3, 2, 1. Check, check, Payaman, tangina mo, Cookie, lumingon ka. So please like and subscribe si Jan TV, no? Supportahin natin ng mga vloggers. Pasok na po kami ng Mindanao State University. Dito po kilala ang si Jan TV. Si Jan TV payaman. So please like and subscribe si Jan TV. Papansin. Zata. Abang may mataba, buhay na buhay ako. Ulul! Kasi problema, bro? Fuck, kalibangon ko. Yatay. Parto na mi itch kay mag-practice. Ay, sa H sila? So, sa H ka diretso. Na ako diri sa kon. Si SSH. Na ako diri sa SSHH. CSSH. Si SS. Ano panawag? Bro, si Boards mo to? Gani, Boards. Ah, si Boards. Bro? Yo. Si Boards, bro. Wow! Montage bro. Backboy. Hindi naman ako. Nak mo, wala ning ngongong. Kanimiya, yung ngong. Ikan jag Yo, what's up? Sige ko niya bro sa airport. Bro? Ata ni Jill, bro. Ha? Asa? Are. Ako mo na, bro? Gata Ito din ko ako. siya kay gisundo ko niya bro. Kaya kay Support bayad. sa Jensen Vloggers. Jensen Vloggers. Jensen All powers. Napkin. Yawa. Uy, napkin. Asa mo, bro? Napkin. Ano yan? Guys, daw siya bro. Adon si Sa H? Young Baby. Okay, let's go. Gawa sa kalsada. Aro, dapat sa kalsada. Aro, guru siya, bro. Joey! Are. Joey! Yan si Joey bro. Ato ko lang bro. Aro. Ato. Asa, bro? Ito na to, bro. Asa. Ayun na po siya. Ayun mo. Ayan na. Oh, ayan na. Wah! Ayan na. Ikaw pa rin pala, hanap-hanap para na kahit magpag Ang tatalo sa Jamil, man. Oh, Jill and Joey. Jaren O ba sa Jack and Jill, man. Jack and Jill. Please like and subscribe si Jan TV. Joey? Asa mo practice, bro? Ay, asa si Ara? Hi, Ara. Ara Mina day, Mina. Paano ni bro? Si Roro? Els. Okay, kara bro, kisa niyo bro. Oh, yun na mo bro. Gacho, ma-post ba ni sa UGs bro? Sabay kasi ha bro. Abi na, unay ka ng kuhan bro. Anin mo na. Sabayan, gindi mo siya bro. Kami yung sa aso nga ni. Muna bahala bro. Kami na bahala. Pagkatapos ng lahat. Tama bro. Sige bro. Ay, bro. Nay, kumusta? Sige, kumusta ka ramurag ko? Kasunduan ba? Kasunduan. Salamat kayo sa arang gyapon. Yeah, bro. Salamat, Sige bro. Sige bro. Bye-bye bro, bye-bye. Please like and subscribe. Wah, si Jom benayag no? Nung dahil sa hatid, man. Sa tawag ni bro? Tripod? Wow. Tripod at mic, man. Mic, cellphone. Naka-tripod og mic, bro. Nala ta manguto, bro. Manguto ta. Credits bro. Yes, salamat, bro. Bye-bye bro. Yo, what's up no? Ha? Wow.
Ari bro, dili siya ulaw gunitan bro. May nga kon good. Ay magnaw tayo rason na ano. Bro, sige na bro. Kisa. Mupakilala. Bangga mo ro, bangga mo. Wow, dito sa sagbutan. Ito po yung MSU, no? MSU, this is the MSU. This is how we play. This is how we do it. PA. Lugar ng payaman. Slow na, slow. Oh, Look at the car, man. Wow, look at the wheels, man. 4 wheels, man. 4 wheels. Oh, 4 wheels. Oh, look at the flower, man. Look at the face, man. Oh. Oh. Slow. XD. Pag naog ba? Tell me if you want me, baby girl, sabihin mo. Huwag ka mahiya sabihin mo sa Si John, oh, ito ang bagong gamit, man. Anday sa atin. Nang dahil sa hatid, may hatid sundo. Kago. Kita mo. Minsan, di ko maiwasan. Isipin ka, lalo. Yo, nano. Yo, what's up sa inyo mga silingan, no? Nasundo og nato din nato si Jail, ang uyab. Oh, salamat tayo sa imong kasalubong, no? Salubong na mare magsipit. Sa mukha ni mo. Palitog. Gutom na ko. Dai pagkaundra. Hindi na, video pa ko. Taga na 5. Putol na ng video, no? Salamat tayo sa imong gihatag na kuan, no? Ariyo. Tripod ba ni? Oh, hindi na ako mag-vlogger na. Vlogger ako. Vlogger! Oh, ring isa pa, oh. May tawa ni. Say tawagan ni. Mike. Salamat. So, maulang tatanan. Silingan. Atong lingaw-lingaw. Kinabuhi. Ay, mo kalimot. Subscribe. Nara sa ubos, oh. Bye!